Tungod sa presensya sa mga sakop sa tourist police sa mga tourist spots dinhi sa Dakbayan sa Sugbo, mas ni menos na ang reported incident sa masakawat ug tulis. Diin sagad mga biktima mao mga lokal ug langyaw mga turista. Matod ni Police Major John Yango, hepe sa tourist police, aduna sila gideploy nga mga personnel sa 7 ka tourist spots dinhi sa syudad. Ug napahigayon sab sila og roving patrol aron masiguro nga luwas ang mga turista nga magsuroy-suroy dinhi sa Dakbayan. Before usara tong nakadeploy dito nga police. Ako din yung giduha para ang duha ka spot mismo nagi police nga magbantay. So na-lesser to nga mga incident nga nato. So far wala na reklamo nga niabot sa mga nga mawada gamit mga foreign nationals or even local tourists. Lakip sa mga tourist spots nga gibutangan nila og personnel mo ang Magellan's Cross, Fort San Pedro, Yap San Diego, Temple of Leia, Taoist Temple, Sirao Garden ug Little Kyoto. So mao ning mga tourist spots nga adto mo dagsa kanunay itong mga turista, local or foreign tourist. So nagbutang jud mi diha kapulisan since na mga concern before regarding ato mga turista mawada gamit. Naku ang pagtuo sa hepe sa tourist police nga kung madugangan pa ang ilang mga personahe, mas mabantayan nila og sakto ang seguridad sa mga turista nga mobisita sa Dakbayan. Kini tungod kay kung dunay saktong police visibility, mas menos ang krimen. Kini ang balita, Nova Yanson, Cebu City News.